Ang suliran sa tubig ang giisip na karon nga usa sa epekto sa climate crisis nga nabatyagan na sa mga tao. Busa adunay mga pamaagi nga gihimo sa nagkadayang mga sektor aron makasugakod sa epekto sa climate change. Sayra nato ang sitwasyon dinhi sa Sugbo, pinaagi sa report ni Alan Domingo. Sa sitio Gruto sa Barangay Ampas naglinya ang mapunduhanan og tubig daplin sa karsada. Nagpaambot sila nga masuplayan sa water utilities dugay na kini nga suliran nila og nisamot pagyud karong panahona nga nasinati ang tinginit. Si Flora May Bores, gibudget yun ang tubig nga panglaba kay mahal ang palit nila sa tubig. Pilay gasto nimo sa usa ka adlaw sa tubig? Kung makapalit mi atong MC tag-unsi nya pila kuan mi duha mi kabuok nya manlaba pa hugasan pagplato. Kuan jud dako jud. Ang kanhid sa tubig peligro usab nga makamugna og problema ug galing adunay mahitabong sunog. Busa usa ka Memorandum of Agreement ang gilagdaan sa mga tigpanuki-duki sa University of the Philippines Cebu ug sa Department of Science and Technology Region 7 nga nihatag og pundo nga 2.7 million pesos. Gitawag kini og installation of standby wells for emergencies and research kun I-SWARE. Gamit ang mga ekipo o ang groundwater source, mamahimo na nga magamit kini sa komunidad isip mga first responder. Sir John, nganong nagka-come up mo ani nga project? Atog yung sir, inspiration is katong naigo ta sa Udet, no? And nag-suffer ta sa walay kuryente. Of course, walay kuryente unya. Kay walay kuryente, watay tubig. Kung naatay mga standby nga wells, nga pwede na ito siya magamit in terms of emergency. Ang saltwater intrusion sa Cebu was already known. Pero ang among gitanaw ini is how safe pag yun ang tubig nga atong kanang gigamit, no? Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.